Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon karong adlaw, Abril 25, atong gihandom si San Marcos Evangelista. Aron mahimo kitang takos pagsaulog ni Santos nga misa, maginusulo na kita sa atong mga sala, pangayo na to sa Dios yang dakong kaluoy o pasaylo. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makakagahom sa tanan pasayloon ang atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghatag kang San Marcos imong ebanghelista sa grasya sa pagwali sa ebanghelyo, itugot nga ngamuyo kami nga makakaton kami sa iyang gitudlo aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat, sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan. Ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo, ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At imana sila dili tungod kay gipugos kamo, kundili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol, kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo aron inyong atimanon, kundili ipakita kanila ang maayong panigingnan. Ug ginigpadayag na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamo usab mga batan-on, kinahanglan mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Pagbantay ug pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nagngulob, nangita ug tukbonon. Liguna ang inyong pagtuo ug suklii siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa iyang walay katapusang himaya, uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo og kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko niining mubong sulat, kitabangan ako ni Silvano nga giisip kong buotang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig niini, kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan dito sa Babylonia, nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo.
Ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pakigdait, maguban ka ninyong tanan, nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon, latas sa ganang kaliwatan, magsanghihaw ang akong baba sa imong kamatinod anon. Kay nagingon ka, ang akong kaluhoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod anon. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang kalangitan nagasangyaw sa imong mga katigulangan, o Ginoo. Ang imong kamatinudanon diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa diha sa pakakapangarnuran ang makalabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang mga tawo nga nahibalo sa masadya nga singgit diha sa kahayag sa imong nawong Ginoo nagalakaw sila. Sa imong ngalan nagsadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Sa gihapon awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdahain. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni Kao o Ginoo. Si Jesus miingon sa mga tinunan, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, o gisangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan.
O kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa o manulti silag laing-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit o milingkod sa tuo sa Dios. Og nanglakaw ang mga tinun-an og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang kayod kanila mao ang Ginoo og midason sa katinuod silang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Mga igsoon, kita nga mga membro sa simbahang Katoliko gitawag dili lamang diha sa pagtuo kundi diha usab sa pagsaksi. Ang ato ang pag-ila o pagsalig sa Ginoo dili ni para sa tong kaugalingon lamang kundi para usab ni sa uban. Kay ang tinuod nga kasinatian sa pagpakihiusa sa Ginoo mao ang kalipay o kalinaw. Kining kalipay o kalinaw dili ni makumpleto kung arira o parara sa atong kaugalingon kundi para usab sa uban. Mao na nga kita gitawag dili lamang aron motuo sa Ginoo kundi aron usab mahimong buhing saksi sa usa ka Dios nga buhi kanunay. Laktod nga pagkasulti mga igsuon, kita gitawag dili lamang aron lang mahimong buutan dinhi sulod nining simbahan unya inigawa sa simbahan ngilad gihapon kinaiya kundi gitawag ta sa pagkabuutan diri sa simbahan o ingon man atong madala ang atong kamaayo diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay o sa atong tagsa-tagsa ka mga katilingban. Kini usab nagpasabot nga ang atong mga pag-ampo dili lamang usa ka butang makita sa mga tao kundi magdasig usab kanila sa pagka maampuon. Diha sa atong unang pagbasa atong nadungog nga wala maganahi ang Ginoo sa mga tao nga garbuso. Apan nalipay siya sa mga tao nga mapaobsanon. Karong adlaw usab atong gihandom si San Marcos Ebanghelista. Usa siya sa kauban ni San Pablo sa misyon o siya usab tinun-an ni San Pedro. Siya ang nagsulat sa Gospel o Ebanghelyo ni Marcos, ni San Marcos. Medyo makalibog ni kinsa ni nga Marcos. Ang Marcos ba ni nga apostoles o Marcos ba ni nga ang pangalan sa nagsuwat sa Ebanghelyo? Kining Ebanghelyo ni San Marcos tribute kini sa pagtulon-an usab ni San Marcos nga apostoles. So atong para di ka maglibog, lahi to Marcos nga apostoles ug lahi sa ni nga Marcos Ebanghelista. Gitawag sini siya og Marcos kay ang iyang mga pagtulon-an mao man ang pagtulon-an ni San Marcos Apostoles. So kini ang Ebanghelyo ni San Marcos di lang din nagisgot og tao nga apostoles kundi mora ni siya university o eskwelahan diin ato ang nasunod ang ka-direct o ka-prangka sa Ebanghelyo nga mao kana ang Ebanghelyo ni San Marcos. Kay lahi-lahi man ni ang Ebanghelyo ni San Marcos, lahi-lahi ang Ebanghelyo ni
San Mateo ug ni San Lucas, ug ang pinaka klaro kaayo mao ang ebanghelyo ni San Juan. Lailahi ning upat ka ebanghelista o ebanghelyo. Karon ato ang gipasidunggan ang ebanghelista nga si San Marcos. Siya gipadala sa Ginoo o iya sang gihalad iyang kinabuhi pinagi sa pagka-martir. Amen. Palihog manindog. Gisangyaw ni San Marcos ang maayong balita sa matuod nga Mesiyas si Jesucristo. Pangayoon nato sa amahan ngayang dunggo ng ato mga pangamuyo alang sa kalibutan nga nanginahanglan sa paglaom sa ebanghelyo. Moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagpakabana o pagbudlay aron maatiman sila nga gisalikway sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nahisalaag palayo sa dalan sa pagkamatarong makadungog sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga kabatanunan makadungog sa tingog sa atong Ginoo nga nagtawag kanila sa pagkabig sa ilang kaugalingon o sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanan na nag-antos sa mga balatian makaamgo nga gihigugma sila sa Dios, pinaagi sa atong pag-amuma o pag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halang Don Teopelo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay moagi sa pultahan sa turil sa mga karniro ug magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, tinabangan sa mga pag-ampo ni San Marcos ang matinud-anong magsasangyaw sa ebanghelyo. Gidala namo ang among mga katuyuan nga na kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigod ka Diyos, Amahang langit nun, nigdasan among mga masalay mo, ang panubilo nga abot sa yuta, dinamasag kamot sa tao. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad og sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga. O Ginoo, kami nga nagpasidungog kang San Marcos, nagahalad nga na kanimo sa mga gasa sa pagdaig og nangalyupo nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo, magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostolis aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan
ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langit ng mga pagtulon-an aron pamation sa tanang katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kalahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahigtasan. Daigod ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahigtasan. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya sa paan, mipasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kalinyo kalong sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo, among Santo Papa, ni Alberto among obispo, siya makaabag ka obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahom nga Amahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Pasayloa kami sa among mga sala, mayon nga nagapasaylo kami
tugyan sa panulan, inualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa atuang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot na ngamuyo kami, nga magsantos unta kanamo ang among gidawat gikan sa imong altar, og magligon kini kanamo diya sa pagtuo sa Ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadalhin niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia.
Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Magsipuhay kita o magkanta kita